Hi guys, mayong utos sa tong tanan. So makita na jud nato nga summer na jud no. So nadi ko nakita sa TikTok nga nagtrending day karon nga kani ko nung itlog ibuhat sa init kay maluto ko no siya. So ato siya i-try kung legit ba jud ni siya. So nana ko itlog dire oil. By the way guys, kani itlog dire kay itlog di sa mong itik. First thing first di ay so how gibuhat nga mo lutuan ng rice cooker parang kainit ma-absorb na yun ni siya. So haring gisunod ning mantika karon ang kaning itlog di nga mo pilit sa rice cooker nga murag sama ni Jaba nga yung paghigugma nga di mo pilit. Charot. After may init-init ang mantika, so haring ring gibatak ning itlog sa itik kay grabe jud nga nakuha. So try natong maluto ba jud ni si Ja. Charang! So mao na ang itlog sa itik. Ako jud ni siyang gitry guys para mutuod jud ko kung legit ba jud ni siya nga itlog nga maluto sa kainit. So nagatong-atong gajud ko diri para ma-observe gajud naho kung maluto ba gajud ning itlog sa itik nga grabe man gajud ning aron nakuha kaysa itlog sa manok, di ba? So nagatong-atong gajud ko diri ko tumapagtong jud ning humpanit, pagtong narabadaan. So mao na di resultas itlog after 5 minutes sa akong gibuwad. So makita gajud nato no nga murag na sa jay changes. So ato na diyang i-check guys kung naluto na ba dyan sa init. Darang itlog na tumbukuan. Mao na diri resulta guys after mga pila ka oras na tumbuad sa init no. Grabe legit na legit guys. Luto ug itlog oh. So karon makaingan gyud ko guys nga legit jud ni siya guys kay based on my experience mga jud ni. Wala man no. Itlog na luto tungod sa kainit sa adlaw, grabe. So maora dito guys. So daghang salamat sa pagtanaw nga video. So don't forget to subscribe and follow my page. Thank you.